Kinsay magdahom nga adunay exclusive nga samang alang sa mga adunahang Espanyol nga gitukod panahon pa nga gisakop sa Katsila ang Pilipinas. Tara ato tining tan-aw pinaagi ning report. Sa ganghaan pa lang makita ng flag sa Pilipinas ug sa Espanya na ay nakasulat niini nga Asociación Benefica Española de Cebu. Diin dinhi gilubong ang mga Katsila. Mingaw ug wa pa kaayoy tao sa sulod dinhi. Sagad sa mga nitso adunay nakasulat sa lapida nga apelyido gyud sa mga Espanyol. Gani kining istruktura nga nairibulto sa imahen sa anghel nga giisip nilang dakong krus kinama sa marmol. Kining maong samang anaara sa sulod sa sementeryo sa Carita. Din aduna lay paril ug aduna usay pultahan. Usa sa midagkot si Helen sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Kani siya akong apuhan. Ang katong dito sa unahan, akong papag akong apuhan gyapon. Kini apuhan ako sa side sa akong lola. Silbi, great grandfather na ninako. Si Jose Raganas, dugay ng caretaker sa samang ang miingon nga dunay mga bukog nga gibalhin na sa ubang pribadong samang. Giklaro niya nga kadto lang sakop sa mga Katsila ang makasulod sa nasong menteryo. Katsila yun sila. Katsila yun ang baklaw yun. Kay sa unang panahon, wa man dyan laing gilubong rin kung dili ang mga Espanyol radyon. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.